everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Ang mga hayop, mamatay sila. Mamatay sila! Dorina! Joseph! Kinsa man jud ko! Tupag ako! Kinsa ko! Ikaw si Dorina, ang akong asawa. Oh, kinsa ka? Ako si kamatayon. Huwag ni ako arong patiyon ka! Joseph! Dagan! Dorina! Dagan na lang! Losang niyo mo kaugalingon! Biyahin na lang ko! Dili ka mamatay, Joseph! Dili ko musugot na mapatay ka sa mga demonyo! Mamatay mong tanan! Salome, balik na ko. Dili ako si Salome. Ako si Dorina. Ikaw si Salome. Ikaw ang akong asawa. Limbo! Kinsa magyud ko? Unsa magyud ko? Mga kalibog, mga pag-antos nga walay sinugdanan, mga pangutana nga walay tubag. Mao ang magdala kanimo sa Limbo! Limbo! Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Mga tunob ug kasikas Ricky Garing. Recording Editor Rani Budumo. Music and Sound Effects Randy Padayaw Suson. Laing dalit kaninyo sa RMN Production Center. Limbo!